pangutana, pwede bang hatagan minimum gamay or mubo na idea about sa imong journey sa pagbibinegosyo o unsay inspirasyon nimo sa pagtukod sa imong kaugalingong negosyo? Meron, magtukod ka sa imong negosyo, gamit ka katukunan. Kaduha, kinahanglan yung kang na kay mga customer na permanente, alam mo lang imong negosyo. Kaduha, imong batasan, dili masigating kayo mga customer, kaya aron di mong hawas sa imong silbiso kay na nimo ba? Unsay mga kalisod o hamon nga imong giatubang while nag-start ka sa imong negosyo o giunsa mo kini pagsulbad? Kanang utang dahil gawa naman tayo balik o pangumpra. Basta pa, atong puhunan di maruling. Di mo lang ba atong negosyo? Kaya utangan. Pangkatulo nga pangutana, unsa ang pinaka-importante nga imuhang nakatunan sa imong mga kaagi sa pagnegosyo? Kanang iskuhan ta sa atong lawas, aron makalihok ta kadaan na sa atong paminabuhi. Usapag, kanang imong negosyo nga imong sugdan, imong dyan na padayonon kay bisan na ay mga utang. Dili mo naon tong mga utang, yung mga silbi taplan, aron padayon ka sa imong negosyo nga gamay. Kaupat nga pangutana, unsa nimo pagplano imong negosyo? Ug unsa nga payo ang imo mahatag sa mga gustong magnegosyo ug magplano pa? Ako sila ang kuanang kanang tambagan nga ana pagpaagi kanang di ka mag-restricta, di ka mag high blood sa imong mga utangan. Kinahanglan na ubos yung kanuna imong pagdasa sa mga suki aron mapadayon imong negosyo. Dili ka bayaan sa imong mga tao man na importante sa imong negosyo. Ug wa kay suki, wa jud kay mahimo sa negosyo, dili madumbo. Unsay imong mga strategy sa imong negosyo o mga pamaagi sa imong negosyo? Kinahanglan kumpleto gyud imong mga tinda aron ang mga suki ang unsay pangitaon naa jud diha sa imong tindahan. Ang presyo pod imo pod itubong-tubong sa uban na nimo. Aron di ka bayad sa customer. Okay, sunod na pangutan natin, unsa ang mga strategy nimo alang sa pagkuha o pagpabiling sa mga customer like Tarong mo nimong daan, imong presyo di mag-usab-usab. Kinahanglan wag imong suki. Unsay kinahanglan ba ita mangutang imo jud na pautahon kanunay aron di mo biya nimo. giunsa nimo pag-manage ang imong kwarta sa unang tukod nimo sa negosyo ug unsay mga financial advice ang imong mahatag kabahin sa mga bag-ong magnegosyo? Kinahanglan magtigom kag panalita na kay ganansya imong lainan imong abot aron simba ko maghimahinay na imong negosyo kay wala kay customer na kay ito kun og lain negosyo gawas sa imong sari-sari store. Mga kausaban sa panahon o mga unexpected nga panghitabo sa makaron COVID-19 pandemic ug uban pa mga krisis, giunsa nimo pag-maintain sa imong negosyo? Ako na lagi utang bayad ang akong mga suki niya. Ako po nangutang po ko sa akong ipautang sa akong mga suki aron dili mahunong ang paninda. Sige ani na pud sa work-life balance sa take. Giunsa day nimo pag-balance ang trabaho nimo o ang personal nimo kinabuhi as a negosyante? Dito nga na ako kay nain Time management. time management, nay oras ang paninda, naapoy oras sa akong pamilya. Dili na ko ihurot-hurot nga to sa akong negosyo. Naadyo ko time nga na ako ikuan sa akong pamilya. Dapat balance. Dapat balance. Parehas ako nga kuan umaagi nga sama sa puhunan gamay dili po anan imo tan-aw og nilambo ba imong puhunan sa usa ka buwan makaganansya baka di ka magpuhunan og dako kay di man makita tong ganansya og magpuhunan kang dako. Sunod, unsa ka importante
para nimo ang networking o mga kasosyo nimo sa mga negosyo. Ug unsay ang mga tinda kana mga importante lang kay aron ug unsay kusog nga halin mo po na ako ipantin. Sa pinanganin sa O mga kinahanglan mo tag-adlaw sa mga tao, Mm. mura po ay paninda dili ma spiral. tips for success. Unsa ang mga payo nga imong mahatag sa mga gustong magnegosyo nga bag-o pang magsugod sa ilahang journey? Imong tambagan nga pag kamo o kung naman mo na o nagbinuang mo sa inyong kanang inyong soke ako po limitahan tangon sa inyong utang o kanang ang binuang mo dili ka magpatuyang ng pautang kinahanglan nga inyo jud na bayaran usa-usa mo pa ang utang. Kali nagdepende ra nila. Depende na rin, oh. Kuan. Depende na rin nyo kung mapalit mo maghapon na o inyo to bayaran ang utang aron makabalik mo suki na ko. Unsa imong mga sayop or regrets ka nabuhat ug unsa imong nakatunan? Magtagam ko nga ay na ko magpautang nila kay badluhon man sila. May di magunahon na sa ilang giutang. Giunsa nimo pag-socialize para mulamboy mo ang negosyo? Importante ba nga makikigala ka sa imong pagnegosyo? Importante yung kaayo kay aron na kay suki na kay customer magbalik-balik sa imong tinda palit. Kaya kung magminalita ka may mudawon nimo. Diyan mo ka dyan. Unsa may imong future plans para sa imong negosyo? Unsa imong mga plano para magkabot kini? Magtigom aron makapundog na ko aron kadaghan na imong tinigom na nakaipuno sa imong negosyo. Imo to kompleto imong tindahan na tanan aron malambo imong Para mas madaghan po din mga customer. customer.